Adunay AI si Satan nga gigamit karon para linglahon ang mga tawo sa pag-worship sa imahe nga daw murag imahe ni Jesus. Tan-awa ra og kini nga imahe o. Gibuhat sa page Giovanni Monkey 9. Tan-awa. Ingon niya, close your eyes 70% and see the magic. Paglantaw nako 70%, murag mao maning naong ni Kristo Jesus daw nga naa sa wall, pero dili gud na naong ni Kristo Jesus. Pero ang effect sa mga tao daw murag naong ni Kristo Jesus. Pero tanawa, unsa ilang gigamit sa pagpinta ni ani sa AI. Babae nga wala magkamaayo ang sanina, ang lawas nagka-deform, ang kamot na unsa naman ni ang nawong perting hakuga sa pagkaon sa pizza napay halas, di ba ang halas ga-symbolize kana sa serpente na daghang kaon dia. Gadipek sa gluttony ang gigamit sa pagpicture sa naong daw ni Kristo Jesus. Though dili magini naong ni Jesus, pero tanawa unsay effect sa mga tawo sa paglantaw nila ani pag ana sa ilang mata. 49,000 ka mga reactions. 25,000 ang nag-heart. Mga Christians kunohay kini. 18 dayon 4.4. Perting lipayang satanas. Atong tanawon ang mga comments sa mga tao kung giganahan bagid sila. Uy, lol, okay, funny, okay, artist, you said katawa siya, lies, okay, mayo kay na mga bright gihapon. Pero naay tanawa ang mga nailad ni Satan. Amen, congratulations, oh. God forbid, okay? This obos, tanawa, oh. This is Lucifer, oh, tanawa, oh. Mayo. Pero ang uban, amen. Oh, God is good, amen. God is good, amen. Gapakita, gluttony ang picture. Gluttony. Glutonos ba si Kristo Jesus? Tungod ba atong nagkaon si awan sa mga tax collectors? O mga, dili. Amen in Jesus' name. Amen in Jesus' name. Si Jesus bagkad to? Si Jesus? Do you think si Jesus, kung naa siya sa kalibutan karon mo sugot siya nga i-picture ang iyahang nawong gamit ang babae nga nakagidla yung sanina, laing kita nawon ang mga tuhod sa mani. Nay halas di na din nagkaon busog. Dili siya malipay mga igsoon. Dapat atong i-respect pag-ayo ang Ginoo mga igsoon because He is holy, holy, holy. Kabalo ba kamo ang mga angels sa dihang nagkanta sila og holy, holy ngadto sa Ginoo? Na sila'y unom kapako ang duha gigamit sa pag-ana, ang duha gigamit sa pagtabon sa mata, ang duha gigamit sa pagtabon sa tiil. Dinanganta sila, holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. Ang Ginoo glorious kayo. Holy meaning perfect, walay mistake, separate, separate, separate. Wala siya sipit, walay sipit, balaan. Then, mauna nga picture ang i-picture nimo sa holy, holy, holy nga Ginoo. Ang angels, grabe ang respect nila sa Ginoo. Ingon pa diyan Isaiah 6:2, above it stood seraphim, each one had 6 wings. With 2 he covered his face, with 2 he covered his feet, and with 2 he flew. Tanawa, wa sila katutok sa paglantaw sa glorious presence of God. Nagtabon sila sa ilang mata tungod sa ka-perfect sa Ginoo, holy, holy, holy. Unya kita mo ingani lang kita pag pinta sa naong ni Kristo Jesus. Napag-iisa di ani. Ingan yun mo pagpinta ang holy, holy God. Tanawa si Promoters 42. Ingon niya close your eyes 70% and see the magic. Tanawa. Ingan yun pag-portray ang holy, holy God. Unsa man ang hipon nagkabangkil mura man satanas. Though kabalo kita nga dili gid na naong ni Jesus bisan pagtarong na nga naong kay wala man kita kakita sa naong ni Jesus Christ. Ay harta kakita sa naong ni Jesus Christ ha sa pagbalik ni Jesus Christ. Makita nato ang iyaha nga perfect image, perfect glorified body, face. Ingon pa sa Bible sa Revelation, we shall see His face. Makita ginato ang naong ni Kristo Jesus. Dili ni mao naong ni Kristo Jesus. Though maingon kita nga art. Do you think Jesus Christ mo gamit og art para i-portray ang iyang naong sama ani nga art? So man ni dolphin, so man ni shark ba ni? Mukhaon man nig tao. Oh, tanawa. Nagka-deform, nagkagidlay diha. Mahimahi kang Ginoo ni mga igsoon. Pero mga taon sa effect nila, grabe gid nga pagkailad nila ni Satan. Satanic work man ni mga igsoon. Wala man ni sa unang panahon pero pagabot sa AI na grabe daghan gibuhat ni AI. Gani maawat gani niyang naong ni Stephen Curry, ni LeBron James, niya gasulti sila dautan batok sa ilahang kauban nga basketball player. Gani kini nga mga AI ginagamit gani kini sa pag-awat-awat sa mga nawong sa mga basketball players. Example, si LeBron James, nagsulti siya dautan batok sa iyahang teammate. Si Stephen Curry, nagsulti siya dautan batok sa iyang teammate. So, wala man ginabuhat nila.
AI. Ang nawong, ang tingog, ang diksyon, makaya buhaton sa AI. Kini, sa AI man kini. Gigamit ni Satan ang AI para nga ilaron ang mga tao. Sa effect, 61,000, pila ka buok ang heart, 29,000, 25 ang like, 5,000 ang care. Pagkatapos ang comments, tanaon taon sa ilang comments be? Amen. Grabe. O, amen. Amen. Grabe ka religious jud. Tanawa mo ni ang gisulti ni Pablo ba nga kini mga tawhana mainiton sa pag-alagad sa Ginoo pero wala magsumikad sa saktong pagtuo ang ilaha nga pagpangalagad sa Ginoo. Roma 10 kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 4. Amen. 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 Grabe gid kay sila apektuhan dayon. Amen. Praise the Lord. Ben abay nag-recognize nga si Kristo ba ni? Ben tan-awon ta. Amen to God. Nadre Jesus Christ pray. Si Jesus Christ ba kini? Si Jesus Christ ba ni? Isda man ni nga mura man ni og satanas man gini nga trabaho. Dili lang kini. Daghan pagkaayo nga mga pages karon sa Facebook nga nagbuhat og ingon ani tan-awon ta. Tan-awon ta unsa man ni. Na lizard diha. Hugaw man kitan-awon ni oy. Kining isa bitin man tingay ni unsa man na laing kitan-awon. Nya mo na i-portray nimo sa Ginoo. Carrots gitanom diha. Ano ba gilain? Kini pagid Lizard. Murag bitin. Tanawan na diha. Ngilngig kaayo. Sayawa ni nga trabaho ang mga tao. Amen, amen. Heart, heart. Kini. Tanawa ragon na ninyo Tao nga uso na napulay. Nalain po man naputol. Bitin. Buaya. Kini 17,000. Kalain tanawon ani mahadlok man kaani Si Satan iyang gibutang ngadto ka Jesus kung unsa siya si Satan maong karaang serpente karon murag si Jesus Christ ang gibutang niyang karaang serpente kung mga tao ga amen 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 murag gina-condition na ang mind sa mga tao ba. So kita nga kabalo sa kamatuoran bisan pa og naong gini sa tao dili gamiton ang mga animals diha para i-portray ang naong ni Jesus Christ kabalo kita nga dili gina maong ni naong ni Jesus Christ kanang nasa dingding kay mga naong ra man sa mga actors bunga ra man na sa hunahuna sa mga gapinta wala man kita kabaloon sa ginaw ni Jesus Christ ay kabala ka paabuta lang sa future makita na ginato ang naong ni Kristo Jesus napagid ay Lord God daghan kay ga heart daghan kay ga care 48,000 ka reacts ni Tatian Devon 9 now mao kini mga igsoon ang aton generation karon daghan kay ga kabaluan pero kining tanan hunahuna ni sayawa nga gibutang sa tawo ay mo pailad ha magtuon tag respeto sa ato ang Ginoo mga igsoon dili ta tugutan si Satan nga mailad ta dito tugutan si Satan nga magsulti siya ing ana dito tugutan si Satan nga mo penetrate ang iyaha nga idea sa atong hunahuna nga mo amen ta aning di ta mo amen sa mga buhat ni Satan ha di ta pailad ni Satan mga igsoon ayon patakatagag amen bisan nakagidlay na diha mga naong amen lang gihapon. Now, ayaw mo pagtuo-tuo nga kana mga naong nakita ninyo nga naong ni Jesus Christ sakto man ang nawong o dili man na insakto nga nawong ayaw mo tuo nga maon na gid na ang naong ni Kristo Jesus kay wala pa gid kakita sa naong ni Kristo Jesus nga glorious perfect body ayan ta kakita sa perfect glorious face ni Jesus Christ inigbalik niya magpaabot kita dili kay magdali-dali kita glantaw ani mga pictures kay gimingaw na tang Kristo Jesus na ilad na nun ni Satan papaabot gani ang pagpaabot usa ka na kasimbolo nga ikaw dunay dakong pagtuo sa Ginoo. Respetuhi pag-ayong Ginoo mga igsoon si John gani the beloved sa Revelation 1:17 sa dihang nakita niyang Ginoo kun hadlok siya pag-ayo ug nadaplak siya sa kahadlok. Ingon pa sa Revelation 1:17 and when I saw him I fell at his feet as dead but he laid his right hand on me saying to me do not be afraid I am the first and the last. Pagkakita niya sa first and the last nga mao si Kristo Jesus, kuy ka daw na paralyze siya. Tubangan ni Kristo Jesus. Mga murag dead na paralyzed tungod sa kahadlok sa glorious image ni Kristo Jesus. Pagkatapos, mao lang ni ang atong gagamiton nga nawong sa glorious image ni Kristo Jesus. Lord God, magbaton kita respeto sa atong Ginoo mga igsoon ha. So dili man lagi ni maong naong gid sa Ginoo, pero
ang effect ani mga igsoon is ang mga tao gahuna-una nga mao gini ang naong ni Jesus nga giportray pinaagi ani mga isda nga nagkagidlay ang naong nagkahiwi unsa ba ni work ni Satan para ilaron ang mga tao mo amen sila ani pero dili ni si Jesus ha. This is not Jesus, this is a work of AI, this is a work of Satan. Bye bye and God bless.